Dili sayon nga kung diha sa ato ang pamilya aduna kitay conflict. Mga problema, kabahin sa relihiyon, kinabuhi o gugma ang imong giatubang, ayaw paglangan, kaya to kanang hatagan og kahupayan, pinaagi sa tambag ni Kuya E. Mayong gabi mga suking tipaminaw o sa tuwang mga followers and viewers sa tuwang programang Tambag ni Kuya E. Sa niyaging yugto atong diskutan ang kabahin sa problema mahitungod sa gugma. Diin atong nadungog ang usa ka simpleng na tambag nga nag-ingon, dili ang pagkalimot mao'y solusyon kundi ang pagdawat sa sitwasyon. Karon ato na usab nga hatagan ug pagtagad ang atuang sender pinaagi sa iyang chat sa atuang messenger nga taga Gindulman, Bohol. Aron inyong masabtan o inyong madungog ang kabahin sa iyang problema, tuguti ako sa pagbasa sa iyang gichat kanay kanato. Mingon siya, bitaw kuya, sugod pa pagbata panako, di jud mi close sa ahong papa. Murag nagjoke mi sa usag-usa. Din sa una, kalingaw na jud na sila nga mag-away ni mama. Din kanilingaw po kunidya nga kasukan every time nga masadyok regali ko o kamay. Dinhangtod karon nga nidako ko, murag wa gihapon na change o maora gihapon ladyo ang ahong koneksyon sa ahong papa. Kay bawi, kalingaw raman kunidya bawalan o kaiktan sa ahong mga gusto nga buhaton. Din karon si papa tuwa sa Manila. Naundang iyang trabaho kay tungod sa COVID. Kami nagani o padala o kwarta para na si Jay kanon sa Manila. But then, mag-inom-inom ra si Jay dito. Daan na jud na si Jay sa una. Then karon gibuhat na namo ang tanan para makauli si Jay. Pero pag si Jay kay di man jud mugunok. Bawi, kalingaw raman si Jay o panawag, din kalingaw ra sila o away ni mama. Bawo jud kay gisamukan na jud ko ni papa. Makapil ko nga naluoy ko ni Jay, kay tua siya natanggong pero maulit o mapumot ko kay mag-inom-inom raon Jay kalingaw o pangaway ni mama. Kalingaw na jud na naho iampo kuya pero bawo wa gihapon. Kapuyan nako ubidya ang panganay namo nga managsuon. Mao nga kung manawag si papa naho di na naho tubagon. Kay maulit ko ni Jay dimbasig unja unsaray ang ako maimon. Bawo say mahadlo ko kay basin di na naho si Jay marespeto. Kay maulit o mapumot na jud ko. Magpaistorya. Gusto ni Jay na si Jay sakto kalingaw. Din gusto ni Jay na kontrolado ni Jay ang tanan ang amo ang mga lihok diri. Bawo na sobraan na kastrikto. Bawo kuya oy, wa na jud ko kabaw ug unsay buhaton naho. Needed jud ko og words of wisdom sa karon nga panahon na. Palihog, tambagi ko, Kuya E. Sa mag-usap pa mayong gabi kanatong tanan o mayong gabi usab kanimo pinalangga nato na sender. Una sa tanan, daghan kayong salamat sa inyong nga suporta sa ato ang page, ang ato ang Tambag ni Kuya E. Yung man sa ato ang YouTube channel, ang Tambag ni Kuya E. Sa mga nag-subscribe, sa mga nag-follow,
a million thanks to all of you. Ug salamat usab kanimo sender nga taga Bindulman, Bohol sa imong pagsalig sa pamasin nga mahatagan og kahupayan ang problema nga imong gihambit. Usahay sa atong kinabuhi, adunay mga panahon nga wala ta magkinahanglan og tambag bisan kinsa. Ang atong gikinahanglan ang mga tao nga willing buhatag sa ilang mga dalunggan aron sa pagpaminaw sa yango sa atong kinabuhi. Apan dili ikalimod nga adunay mga panahon nga nagkinahanglan usab kita og bulawanong mga tambag sa aton kaigsuonan. Ug tuguti ako sa paghatag sa kinasingkasing gayon nga tambag may tungod sa imong problema sa pamilya. Tinuod, sender, dili sayon nga kung diha sa ato ang pamilya aduna kitay conflict, aduna kitay dili pagsinabtanay or walay pagsinabtanay, ilabi na gayod sa imong sitwasyon na sa imuhang amahan mismo. Tinuod, lisod kaayo. Apan tingali aron ta makasabot kung anong ingon ana man ang iyang nilihukan. Kung anong ingon ani man mo trato si papa nako. Nganong man hilabihan kaayo siya ka stricto diri kanako. Tingali kung in a positive way nga paglantaw nato. Kung open lang ta, especially sa mga kabatanunan karon, nga dili na biya pod pakasaba. Dili na biya pod pa istorya. Kung open lang ta atong ihatag ang oportunidad, paminawon ta unsa may rason. Basin baya di ay ang gibuhat sa atong amahan para rapod sa atong kaayuhan. Tingali adunay historical nga background, adunay kaagi, trauma ang naitabo sa imong papatid. Nga siya dili gusto nga maong pangitabo, mabalik pag-usab. Gusto lang kaniya nga protektahan. Gusto lang kaniya nga panalipdan. Kay gusto siya nga sa umaabot ang imong mga pangandoy, imong makabot ngadto sa unahan. Apan kabahin sa ilang panag-away sa imong mama. Kabahin sa iyang pag-inom-inom. Nasayod kita ni ining quarantine. Tinuod dili pod kalikayan no mubati kita kahiubos. Mubati kita og kasakit. Makapangutana ta nganong ingon ani man ang imong gibuhat pa. Tingali takos lang ato siyang pangutanon. Takos lang nga ato siyang paminawon. O ni anang paagiha atong masulbad ang inyong problema. So pagpaambit, pag-share sa kung usa di ay ang problema sa usa-usa mao'y solusyon aron mawala o matabagan kini maong problema. No, nya kabahin sa imong pag-imunti nga ato nas imo na siyang giampo kanunay. Ang akong tambag ayaw kaundang sa pag-ampo. Kung nakaila kita ni San Agustin, ingon man ni Santa Ana nga mao iyang inahan. Si Santa Ana, how many years yang nag-ampo alang sa conversion sa iyang anak na si San Agustin. Ug sa katapusan, si San Agustin, bisan pa man sa iyang pagkabatuon ug kasing-kasing, mihumok kini og binanay ug nagbag-o sa piunay. No? For how many years si Santa Monica, not Santa Ana, si Santa Monica nag-ampo sa iyang anak na si San Agustin. O gidungog kayo sa pag-ampo sa Ginoo. O gani si San Agustin nga kanhiay baluon karon nahimo usa sa mga haligi diha sa simbahan. So ato lang piyati, no? Padayon ta sa pag-ampo alang sa kabag-uhan sa imong papa nasa Panginoon nga unta mabag-o gayon imong papa ug mabalik ang inyong maayong pagpinagaray.
So hinaot, ayaw ka surrender? Pakikistoryahi ang imong papa? Sultihi siya, no? Taliwala sa mga negative nga iyang ipakita kanimo. Bawsi siya og kaayo. O niana ma-realize niya ang kaimportante nimo. Sumuga to ato ang simple nga tambag karong gabi una o hinaot nga imong pagkapupuan o pagtulunan. Daghang salamat o God bless you. Mao kadto ang ato ang habubuk o simple nga tambag sa problema sa ato nga sender nga nagagikan sa Gentleman Bohol. So, sa dili pa ta muend nini nga itong video, ako nga papasalamat sa iyong nga pagsunod sa itong page pag-usab, no? Tambag ni Kuya E. Shoutout usab sa GB Bungkak TV, Suroy ni Manoy Siloy, Brothers Vlog, Inguman ang Halo Adit TV. Shoutout usab sa mga DYFT sa Diocese of Talibon, sa tanang mga talyo, tibuok Diocese of Talibon, tanang youth sa Talibon, nagpadayon sa gibuhaton diha sa simbahan. Padayon kita igsuon, padayon kita alang sa pagsangyaw, and let us make Jesus known and loved. Tambag ni Kuya E.